ground of the church, sa buhok niya, sa usang lugar, lokalidad, sa kasyudad, narabay niyo sa kaiglesia. Ay kung once pagbuhat at gagawin iglesia niya, pagkabahin-bahinan siya. Sama sa katawan sa Israel, narabay niyo sa ka-templo or tabernakulo niya gawas ana, kanang uban nga na kung nagtukod sila, gawas sa Jerusalem, pagkabahin-bahinan na siya. At hindi na siya mao ang tinungod nga tabernakulo or templo. So, sa Biblia, ang mga katawan sa Israel, gikan sa Egypt, hindi sila dito pwede magtukod ng templo. Eh, dili ito mo ang dapit na gipilit sa Diyos. Kinahanglan, murigil sila sa Jerusalem. Para dito sila magtukod sa templo. Now, yun, nakita na nato na diha sa usaka lungsod, usaka lokalidad, or syudad, usarabiyot ka, iglesia. Ang iglesia, nasa duha ka aspito. Una, inibersohanon nga aspito. So, ipasabot na yung inibersohanon. Kasabot siya nga misteryoso nga iglesia, dili siya makita, dili siya praktikal nga madulan, kundi invisible o mysterious niya. Dili siya bounded sa time, dili siya bounded sa place. Na siya ang iglesia. Kuna sa Biblia, sa Matthew 6:18, pagatukurot ko ang akong iglesia. Ang iglesia niya is, kuan, universohanon. Pasabot ang lawas ni Kristo, lakip pa itong nangamatay na, at itong panahon na ito karon, lakip po itong mga mutuo pa. Yeah. Lakip po itong mga tinuod yun, ng mga magtutuo diha sa Roman Catholic, sa Protestant, sa usaga denomination, apil na sila. Kung tinuod yun sila, narito sa Ginoo. Yeah. Now, ang problem lang is wala sila sa local ground na gipinig sa Diyos. So, iglesia, universal, pasabot, katoliko ang iglesia. Dili Roman Catholic, dili ko siya nanlan o Catholic Church. Kung dili, i-describe lang siya as Catholic Church or universohanon siya na iglesia. Dili po di mo nanlan nga ay kay universohanon na iglesia, nanlan po di mo Catholic Church. Dili, description na lang siya sa church na ang church is universal. Now, ang universal church, di man mag-uulan, di man matiguman. Munang sa Matthew 17:18, na ay iglesia niya nga kasultihan, kaduulan. So, nagulag, ay 18. Nagpasabot na po siya sa local aspect sa church. Ang local aspect is visible, practical, kaduulan, kasultihan. So, diyan na ang local aspect. Ang local aspect na po siya ay two aspect. Kala sa Biblia na ay church in Jerusalem. Kaya Jerusalem, syudad na siya. Pero, napoy kitawag og churches of Galicia, churches of Macedonia. So, kanang Macedonia, Galicia, kana siya, province. Example, sa Cebu, province of Cebu. Daghan man ang lokalidad, daghan man ang mga syudad. Muna, matawag na siya churches in, or churches of Cebu. Okay, daghan man local churches sa Cebu, kay daghan siya syudad. Anyway, ang anong kinanglan na yung makita na ito, Bigson? Una, kung wala ka nakakita na ang usagang syudad, usagang yung iglesia, ang resulta is daghan ng iglesia. Kaya kung wala ka nakakita na ang boundary sa church is ang iyang lokalidad or iyang syudad, muna, kung manglugod ka, mutigong na yung ka sa laing lokal. Kaya naman, kung makakita na ikaw na ng puyo diha sa lokalidad, diha lagi ka mag-igong. Muna kung wakakitaan na, kung di ka ganahan na yung lokalidad na, dito ka tigong sa lain. Na ang may tabo. Yung possible po, wakakakita sa prinsipyo, murawag ang iglesia sa Danao, murawag, what man, hindi na magaganahan. At doon lang po sa Baptist Church, ito nahan. Muna man, wakakita ang usagang lugar, o lokalidad o lugar, usagang yung iglesia. Kunay importante ang pananaw ng Jesus. Yes. Nya. Pasabot ba si Valerie niya siya. Kung nakakita ka sa prinsipyo sa iglesia nga usara gid ka lokal, usara gid ka sa lokal sa iglesia, magpasan ka sa krus. Kung magpasan ka sa krus, kung sa imo nakita sa Jesus, di gid ka mobiya sa panagatigom. Yeah. Kaya naman, ang kana nga panagatigom, maura na siya na nagpausa sa lawas ni Kristo. So, kung saan mo na ikahintang, igong gabong ka. Amen. Now,
karon ang isgutan is nanong ito last time nung tinanglan ta makakita tinanglan man ta magalagad sa Dios uban sa pananaon. Kay once wala tay pananaon, example, daghan man ang alagad sa Dios dili sa iglesia dili sa tanaw, daghan man mga Christian, so called Christian, at ibo kalibutan daghan mga Christian, pero ang pamatana is nag-alagad pa sila sumala sa gihatag sa pananaw sa Dios. So, kung saan man isya nga pananaw? Okay, once gani, wala tayo pananaw, kung saan may gisulti sa Biblia. Okay. Okay, Proverbs 29:18. Saan ito may gisulti? Where there is no vision, a people cast off restraint. So, kung wala tayo pananaw, wala tayo pagkakita, kung saan man, magpataka lang ta. Cast off restraint, wala tayo gabayo, nga di mapugnan. Nagad ng mga mas i-compare pa lang ako, dress iglesia, compare sa mga Baptist. Grabe ka, kung isgo na tapag alagad, mas grabe pa sila nato eh. Isgo na tapag sangyaw, mormons, grabe kina sila. Pero ang pamunta na, nag-alagad pa sila, nag-serve pa sila, sumala sa pananaon yung gihatag sa Diyos. Nakita mo yung so, nakakita ka sa pananaon. Basta naunahan ako na yung isgutan. Kung nag-inamala natin pananaon sa pag-alagad sa Diyos, okay, ang atong pag-alagad sa Diyos, dili pa sumala sa itong gusto. Dili, kay gusto lang kong alagad sa Diyos. Example lang na is ang waiter. Ang waiter, dili na siya mo-serve ang pagkaon kay unsay gusto niya. Mo-serve siya sa pagkaon kung unsay gusto sa customer. Pero yung i-order sa customer, niya, imong gihatag siya lahi. Yes, nag-serve ka, pero lahi imong gihatag. Wala na rin pa yung customer. So, muna, example sa Ginoo, sa Exodus. So, ang atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan yun, sumala sa pananaw nga gihatag sa Diyos. Okay, possible nag-alagad ta, pero wala sa kabubuton sa Diyos. Muna yung sa inyo sa next is, okay, so every age, matag panahon, na ay vision. Na ay pananaw nga gihatag sa Diyos, ikan sa Revelation, ikan sa Genesis to Revelation, matag panahon, na ay pananaw nga gihatag sa Ginoo. Kaya, kanang pananauna, walagad ang mga katawhan, kuyon anak nga pananaw. Example, ni Adam, sa may pananaw gihatag, katugsanan, pagtubos sa Diyos. Ni Abel, unsay paagi sa katugsanan sa Diyos. Kaya, duha ba ito sila nang alagad, si Abel o si Cain? Si Abel, naghalad o Carnero. Kaya, si Cain, sa may ingihalad, mga utan. Kaya, kinsa may gilawat ng halad? Kakapil. Batayin niyo may sulat, sila duha nag-alagad sa Diyos. Pero kinsa may gilawat ng pag-alagad? Mga apil. Kaya ang panahon, katong panahon na, ipakita sa Diyos ang sa'y paagi sa kaluwasan sa Diyos. Batayin niyo may sulat, Enos. So, nakinanglan ang tao sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Sa panahon ni Enos, asaman, kalabot sa paglakaw ba sa Diyos? Niya, Noah. Sa may pananaw nito, pagtukod sa arka. Niya, ingat ito yung so, nagtuo ba mo? Kasi Noah ra o iyang pamilya ba ang nag-alagad sa Diyos? Pili. Bisa ng mga Chinese sa ancient time, nag-alagad sila na, sa panahon nilang tuwa sa Diyos. Nakikita sila concerning, mag-alagad sila, nagtuwa sila, kalabot sa Diyos. Nag-alagad sila sa Diyos, pero kinsa ra ba ikikimutan sa Diyos? Si Noah ra. Niya, katong wala niya apil sa pagtukod sa arka, feeling good. So, sa panahon po ni Moses, ang sama yun ang alam pananaw, tabernacle. Kaya wala ka, ang uban, wala nakita, nakakita na usarag yung tabernacle, ang uban, so magtukod din sila lang yung tabernacle. Wala naghan yung mga tabernacle nga, nag-divide. So, mauna siya ang kahimtang sa iglesia karon, sa Christianidad karon. Wala sila nag-alagad, sumala sa ipakita sa pananaw sa Diyos. Muna yung si Acts, sa Acts chapter 26, verse 19. Muna yung siya ang bagong tugon ng pananaw. Tingnan si Paul. Therefore, King Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision. Yeah, basahon na ninyo sa Acts chapter 9 or unahan pa ninyo mga verses. Kana siya ng pananaw, kalabot na siya sa ni Kristo o sa Iglesia. Unang, kung sa may kabubuton sa Diyos, making known to us the mystery of His will. Ano sa man? Na iyang ituyo, siyang kasing-kasing, siyang kamalingon,
niya throughout the ages natago ni sa Dios. So natago, pero unsa man? Gipadayag nato nga mao ang saman. Unsa may ituyo niya? In order to know the rules and authorities in the heavens, the multifarious wisdom of God might be what? Made known through the church. Niya unsa may siya nga katuyuan according to the eternal purpose which He has made in Christ Jesus. So unsa man ni siya nga misteryo nga natago sa tibuok ka pinuhunan? Mao ni siya ang iglesia o si Kristo o si iglesia. Now, kita sila nga si Kristo ilang pinamuhi, si Kristo ilang maluluwas. Pero ang pamataan na, nakakita mata kung sa ang iglesia. So, once kita makakita kung sa iglesia, nagbuhat na sa wala, wala kabubutan sa Diyos. Ano yung mani siya nga? Mani siya? Okay, verse 19, concerning niya siya ni Kristo. Insaman si Kristo, so ipalayag si Kristo. Then sa verse 18, concerning ni sa iglesia. So, pananaw ni Kristo o sa iglesia. Na si Paul, yun siya, according to the grace of God given to me as a wise master builder, niya sa Greek ani is architikon, pasabot o tao nga nagdumala sa pagtukod. Architect ba? Sa English size, English nga. Third is architect. Ang architect is mo na siya nag-supervise, mo na siya ang nag-gupot sa blueprint. Okay, so nanata yung blueprint. Niya, magtukod ta sa iglesia, sumala sa blueprint. Okay, ano sa may blueprint sa iglesia? Ay, kung ano siya mga local churches sa from AD 33 to AD 70. So, nagagin yung mga verses niya. Ay, na kung sa may pananaw sa iglesia, sa ka iglesia, sa usa ka lapit, muna siyang blueprint, muna siyang vision. Example, so, nag-start sa Jerusalem, itawag sila o church in Jerusalem. Iglesia nga naa sa Jerusalem. Yan, i-spread siya si Antioch. Itawag siya o church in Antioch. Sa Acts 11:56, itawag sila Christians in Antioch. Or, kanang mga Kristohanon niya, muna siya ang iglesia sa Antioch. Muna Acts 13:1, in Antioch, kung saan, ang iglesia lokal na nasa Antioch, church in Antioch. Yan, i-spread sa Damascus, itawag sila disciples in Damascus or iglesia na nasa Damascus, kung kanang disciples niya, mao man ang iglesia niya. Iglesia sa Damascus, agkatag sa, una, is Galatia, province din sa Asia. Province of Asia is the modern Turkey karon. So, pag-abot dito, pagkatag dito, sa may tawag, nagkatawag o seven churches. Ang seven churches sa may tawag nila, una, ang first na established sa church sa Asia is Ephesus. Sa tawag, church in Ephesus. Pag-abot sa Smyrna, church in Smyrna. Pag-abot sa Pergamos, church in Pergamos. Pag-abot sa Tetera, Tiatira, Sardis, church in Philadelphia, and then Laodicea. So, muna siya ang blueprint, muna siya ang pattern. Now, abot sa Manila, sa itawag, church in Manila, abot Cebu. Church in Cebu, Mandawi, church in Mandawi, Nabulapo, ay mga mobile. Church in Nabulapo, Cordoba, church in Cordoba. Lasyon, church in Lasyon, church in Luluan, iglesia sa Busela, yung mag-abot sa Lunao, sa may tawag. Eh, kung may nanday ko, Happy Church. Wa na. Nabali na. Nawala na sa linya. Dapat sa Lunao, narangin yung usa ka? Church. E asa man? Church in Lunao. Now, unsa man na siya nahitabo? Kanang nahitabo, nato karon dali sa Lunao. Actually, nahitabo, labo na siya sa Corinth. Sa Corinth, yung sana, narakiyon tayo, yung saka, iglesia. Okay? So, yung si Pablo, there be no division among you. Napat sa Corinth, Corinth is a city, narakiyon yung saka, iglesia. Yan sa may na-tempo sa Corinth. Okay? Yung tempo sa Corinth is, sana, nahimo siya ng division. Nainingon nga, ayaw mo Paul, nainingon nga, ayaw mo Apollos, naiingon na nga ayaw mo Cephas. Kaya mas naatugay, naiingon nga ayaw mo Christ. Muna yung ibutang, Paul Church, Apollo Church, Peter Church, panagay mo yun. Kami tinukod kay Christian Christo muna. Muna mong tinukod. Pero kung sa may result, division, magkabayan-bayan. Dapat sa Corinto, narugay sa ka church. So, pao ng tanan ng mga ngalana, dapat na lang example sa Danao. Muna yung ipag-example, members of Church of God, natiklaan is Daily Church, Catholic Church. So, huwag tanong din ang siyang mga ngalana sa imagiling. Church na lang.
So, kung dinis na daw, mga church na, so tawag. Bilin church, so matawag rin siya, church in Danao City. Iglesia, nasa Danao. So, wala'y pagkabahin-bahin, wala'y pag-chop-chop sa lawas ni Cristo. Okay. Now, karong may isang, kita natas pa na naon, na mag-alaga trabideta sa Diyos, sumala sa iyong itunlo, sa usaka Iglesia. Now, not serving according to the vision. Ngayon siya. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of the heavens, but he who does the will of my Father. So, sa mga kabubutan sa Diyos, ato, sa Cristo, o my Iglesia. Ngayon siya. Many will say to me in that day, Lord, is that in your name that we prophesied? In your name that cast out demons? In your name did many works of power? So, nag-alagad din sila sa Diyos. Pero sa may sunti sa Ginoo, kayo pa sila nag-alagad, sumala sa kabubutan sa Diyos. And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you workers of lawlessness. Ingon ka sa Ginoo, kung wala ka nag-alagad, aling uyon sa pananawan, kung nakaibalo na ta, wapag kita nag-alagad, ignore na yapo tasi kita kuyo, insa mo? Workers of lawlessness. Now, sayo nga wala ka nagalagad kuyo sa pananawon, dili pagita prudent, di pagita matinumaron sa pananawon nga to nagita sa may ginon yapo. I do not know you. Nagtayo ng isuna, nagalagad ta, wala ka nagalagad kuyo sa pananawon, kuyo yapo ta. Kung nakakita na ka. Pero, wag ka, nahimong matinumanan. Kuyo, yapunta. Nga, same nga po, yun siya. Evil and slothful slave, mahimong ka, nautan, kung tapulan, nga ulipon. Ano naman, pumunta na himong matinumanan. Nga, sapa. Therefore, to him, wait, kibalo na ta. Kung saan iglesia, mag-alagad ta, uyo na niyong pananaw. Pero, wag pa kita nagbuhat. Sumala, nakaibalo ta, masama na mayson. Sala na atubangan sa Diyos. Kaibalo ka nga, usara ka yung iglesia sa usang kalugar, lokalidad, usang kalungsod, usang kasyudad, hindi ko makikaglaing na meeting. Laing na iglesia. Kaibalo na ka, na nag-alagad ka, wala na iuyon ninyong pananahan, sala na siya mayson. Diyan, who does not know, ano, to him, who knows? Kaibalo na ta. To do good and does not do it kung wag ka nagbuhat, anak. Same niya po. Ibalo na ka po na iglesia pero wag ka nag-alagad sa iglesia. Sala na siya, Bigson, ang hindi pag-alagad. Manang, kung saan man takaroon, Bigson, kinanglan, may imutang, prudent. Amen. Kinsa man itong mga prudent? Prudent. At ang napapuno, kanunay sa ilahang sundanan. Ilang espiritu. Niya sa man, nahimutang faithful. So, ibalo na sila na mauni ang iglesia. Pero, mamiss niya po ng panagkatigo. Wag niya po yung pagtagad. So, ganing pagtipik sa dinapay. Hulang buhay na siya, dili lang sa lawas ni Kristo. Hulang buhay na siya sa pagkausa sa tibuok, lawas sa universo. Kung nakakita ka na, dili yun niyo i-miss ang meeting sa adlaw sa Ginoo. Ano man, kaya nag-declare ka na nausa ka sa tibok universo sa may soon. Pero ang karoon na may soon, wa man sa kita kung sa iglesia. As karoon pag hindi, bakit apil, nagkitapi. Sa mo, di ka kita. E kung di ka makakita, walang magpatakap lang ta sa pag-alagad si Jesus. Niya, amen, magampo na kita ni si may soon. Niya, may mo tayo sa to? Prudent. Dili good. May mo tayo wise ba? Dili mga foolish. Ngayon pa, inong doon din nato, Bigson? Nanata sa iglesia. Nanata sa sangto mo sa paranan. Anong di pa mong kita manilood? Bigson, nanata sa iglesia. Pero, wak yung diapon. Ngayon, Bigson, makakita ta, mag-alagad o yun, hindi nga pananaw. Wala si Paul, nasa ito? Do all things for the building up of the body of Christ. Nagtungkod na takaroon sa lawas ni Kristo. Walang sa Imar, kung nagbasa po na mention sa Imar, musang niya magiging sila. Nga naman, kay kinanglan, tukuron ang iglesia. Humiting magiging sila. Kay nga naman, tukuron ang iglesia. Kay once matukod ang iglesia, mudawrat ang gingharian sa Diyos. Mubalik ang Ginoo. Amen. Muna yung inaway, naragay mananaog nga. Mupalagwa anak.
Kung kita mismo kakita na unta, bubuhat yun. Unsa yun, ibalo na nakita natin next week. Salamat sa Ginoo.